piyesta sa baryo atong Miyerkules. Kay mao man ni siyang gamiton sa pag-blessing og balay. Human sa pagbunyag sa 17 ka buok bata, mingon na ang lay minister, Padre, naapay 4 ka balay nga blessingan. So, 4? Asa man na? Ang usa niya dinhi, ang usa tuwa didto, ang usa didto, ang usa tabukon pa og baruto. Sige. Ang akong nakita, kada dayon ako sa balay, mga tao mapahiyumon, malipayon tungod kay nagsalungan sa pagkaon, bibo, daghan kayong sudan, dagko kayong inasal nga nagbuyod diha sa taliwala sa lamisa, tanan nakakaon nga mag-blessing sa balay. Paglipot na ko sloyo to apo dito nagtapok nga nigduol na ko motalikod kay mag-blessing man nga nag-inom naman, no? Bibo ang surroundings, ang sitwasyon. Imbis ako kay giinita na nagtulo-tulo na ako singot, nalingaw na lang pukog balhin-balhin sa balay kay mao man gyud akong makitaan, bibo man gayud. Mo na ingon ko nga mao ni panagdait. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait. But panagdait was there already. Sa English nga version ni ining maong ebanghelyo kalinaw. And I think panagdait mao'y mas appropriate nga Cebuano nga translation sa buot ipasabot. Kay kung kalinaw, pwede mag-i-translate nga mingaw, way tao, way saba, way samok. But panagdait, ana ang interaksyon sa mga tao nga nagbayluay ug kalipay nga naa ang panagdait. Meaning, adunay active participation ang mga tao nga nagpakita og panagdait. Ang Hebreo o Hebrew nga pinulungan sa panagdait or peace is shalom. Pamilyar man taana, shalom. Peace be with you. Panagdait nga nagkahulugan og wholeness, tibuok, complete, kaayuhan, well-being, kaayuhan sa kalag, kaayuhan pisikal, kaayuhan sa material nga butang, nga magdala og kadait, abundance, kabuhong. Mao nay translation sa pinulungang shalom, peace. Nga unta aduna kay kabuhong, kumplito ang imong kinabuhi, imong puno ka sa kaayuhan, sa imong kalag, sa imong pisikal nga sitwasyon, sa imong mga material nga butang, kumplito. Peace, shalom. Apan doon na pa ilaing nosyon sa pinulungang panagdait o kalinaw. Diha sa pinulungang Arabic o Arabiano, ang shalom sa Arabiano salam. Apan dunay mas lawom nila nga gipuno sa pinulungang salam or peace o panagdait. Nga apil ni ini ang pag-repair sa nadaot nga relasyon. Nga kung mayroon na salam,
apil diha sa ilang concept sa peace nga kun adunay dili maayo nga nagapanghitabo ang usa o ang katawhan maningkamot nga magkauyon, magningkamot nga magkauli. Kung dunay nabuak, if something is broken, maningkamot ang hingtungdan o ang mga tao nga naa sa palibot nga kana nga brokenness maayo pagbalik, matakdo og balik. Kung dunay dili maayo nga nahitabo, kinahanglan ang katong hinungdan sa dili maayo nga panghitabo, siya mubuhat gayud og restoration o restitution o pagbayad aron mahiuli pagbalik ang kaayo, ang kaayuhan, ang well-being sa tao ug sa katilingban. Kay kung dunay usa nga magbuhat og dili maayo even diha sa pamilya, it affects the whole community of the little family. So therefore, doon na siya itulubagon diha sa pamilya ug maningkamot siya nga ma-repair ang nabuak nga relasyon. The same with the other members of the family, maningkamot nga maayo ang maong naguba o nabuak nga relasyon. And that's for them, salam, peace, panagdait. No? Ugunya mao kini ang gisangon ni Jesus ngadto siyang mga tinun-an nga iyahang gipadala. No? Kita gipahinumduman diha sa atong pagkabinunyagan nga kita gipadala sa misyon ug atong ibutang sa atong una-una nga basic foundation diha sa pagmisyon, sa pagsabwag sa maayong balita ni Jesus, mao ang pag-promote o kalinaw, panagdait. Kay diha sa maong nga pagpaningkamot, everything will follow. Kay ang tao nga anaa sa panagdait, maminaw sa pulong sa Dios. Kay anaa may peace sa iya well-being, sa iya kalag, sa iya physical being, even material being, sa iya kaugalingon, maka-absorb kaniya ang pulong sa Dios. Ma-absorb ang maayong balita nganha sa iyang kasing-kasing ug makita niya ang koneksyon niini diha sa iyahang katilingban kung asa siya nagalihok. So una, ato hinumduman nga ang kadait o panagdait, meaning peace, interactive. Nga dili lang na siya absence of war or silence, kundili paningkamot sa matag tao nga maestablisar ang kalinaw o panagdait. Mao na kanang kanta ni Saint Francis, kanang make me a channel of your peace. Di na ako kay balon sa isunod. Pero mao kanay meaning nga dili lang ka maghinanaw, nga maghulat, nga mubagsak sa imo ulo ang kalinaw. Start making peace. Start doing peace o panagdait. Kay di man yun pwede. Like, kung mag-ampo ka, sige kag-ampo, and then walay panagdait. Hello, wala ikapuslanan. Magsige tag simba, and then iniguli nato, walay panagdait. Even diha sa imo pamilya or silingan, there's something wrong gyapon. Walay maayong balita. Bisan diha sa imong mga aksyon, wala jud ka kadala og maayong balita. Unya mao man ay gisangon isip mga binunyagan. Kita nakadawat sa bunyag ug miambit nining maong misyon nga gisangon ni Hesus ngadto siyang mga tinun-an. Kita usab gisangunan niining maong misyon. Kita usab giingnan niya nga bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maani-ani ining balaya.
Bisag asa ka mo muadto, bisag kadto muadto mo uli na mo sa inyo, hinaut unta nga panagdait mo'y maghari nining balaya. Hinaut unta nga mamahimo akong instrumento sa panagdait. Dili ako mamahimong instrumento sa kagubot. Ug mauusab ka na diha sa atong katilingban, diha sa atong mga kasilinganan. Now when everybody works for peace, adunay paglaom nga ang pulong, ang maayong balita, maisangyaw gayon o kinimutuhok sa matag kasing-kasing sa mga magtutuo. Amen. Manindog.